Hello, mayong hapon mga amiga, mga amigo. Karong hapon na, magbalak na sad kita sa espiritu sa kamatuoran nga naguluhan. Si Jesus miingon, sa akong mga pulong inyong tuuhan kung unsay inyong mga nadungog. Bisag asa akong muadto, diri ka nako andam kamo sa pagsunod. Pero kinsa kaniyo amo supak niini, bisag ani ara ako mudayon kamog bidyo. Ang iyong unahuna og pagbati puno sa kainit og kalibog. Amen. Hinumdumi sa inyong usag-usa ako minyong labaw sa tanan, ug sa inyong kaugalingon himuan yung akong usa ka gabayan. Kay kinsa kaniyo amo salig kanako, dili ka mo masalaag sa kalibutan, kay ana ako kanunay sa inyong hunahuna ug labaw na sa inyong dughan. Kinsa kaniyo karon ang akong mga anak kanay salaag kamo akong pangitaon, pinaagi sa pagpakita sa mga problema, kalisod, mga sakit kamo akong pakiton. Karon diri kanako musampit ta kamo og makadumdum o magpanawag sa akong pangalan aron kamo tabangan og sa inyong mga sala pasayloon. O pasayloon ko ang inyong mga kasalanan kung sa iyong kaugalingon hingpit di ka nang gibasulan. Kay para kanako bililhon kamo labaw sa nga tanan, kay kamo ang akong mga anak nga pinalangga ning ibabaw sa kalibutan. Bisag unsa pa kadako sa inyong mga sala kung hingpit di ka nang ginulsulan, kay gusto na kamong mobalik diri kanako nga may matuod niyo nga gigikanan. O pamation ko kamo og ang sao na Mars. Sige, malayon lang diya. Kapra na ko lang. Bisag unsa pa kadako sa inyong mga sala kung diri kanako kamo magpanawag, kay sa inyong kaugalingon ug sa inyong mga sala gusto na kamong musurrender diri kanako ug magbayad. O pamation ko kamo ug dayon ako mutubag, balik na kamo kanako mga anak ug diri pag-alagad. Bisag unsa pa kadako sa inyong mga sala kung hingpit di ka nang ginulsulan, kay gusto na kamong mobalik diri kanako nga may matuod niyo nga gigikanan. O dawaton ko kamo bisag unsa og kinsa pa kamong tanan, kay diri sa akong mga kamot sa mga ganti ko na kamo gitaganan. Hangtod sa hangtod inyong maangkon ako magrasya og kaayo kung sa inyong kaugalingon ug sa inyong mga sala hingpit na kamo magbasol o magbag-o. Sa inyong sa akong mga pulong ug mga sugo kamong tanan kanunay ug mutuo. Unsay akong gipamulong ug gipangsaad ang tanan pagatumanon ko. Mao kini ang espiritu sa kamatuoran. Mga isuon, hello. Kung kinsa katong nakauyon sa akong balak karong hapuna, palihog lang ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Oldarica Balak Barbas. Og ako maingon, daghang salamat ug bayong hapon. Hangtod sa sunod nga higayon. Bye-bye.